naputos sa baga nga lapok ang kalsada ug mga panimalay ug nagkatulimbang ang mga sakyanan. Wala na mahitsura ang barangay Hubay sa lungsod sa Liloan, amihanang bahin sa Subo, usa ka adlaw human nga miigo sa probinsya si Bagyong Tino. Ato pang naabtan ang padayong pag-evacuate sa mga residente sa Colorado Homes ug Villa Lara Subdivision nga naigo sa flash flood gikan sa kabukiran nga hapit molapas sa ikaduhang andana sa ilang mga balay. Gani do na pay patayng lawas sa usa ka lalaki nga posibleng naanod ang na-retrieve sa maong dapit. Asoy pa ni Mary Ann Indona nga 13 ka oras silang natanggong sa ilang balay human walay miabot nga tabang gikan sa emergency response team. Dugang pa niya atol sa atong interview Miyerkules sa hapon nga wala pa sila'y nadawat bisan tubig, pagkaon o gamayng hinabang gikan sa LGU sa Liloan. Ang worst scenario man gyud is wala joy help. Among nakita sa water lang gyud unta kay from 5:15 AM na nami sa atop until 11 or 12 or 1, not sure. Pero wala jud rescue bisag isa lang nga mga boat wala, mga officials, barangay officials, mayors wala, congressman, gobernador wala. Wa jud hinabang bisag gamay. Mostly wa jud rescuer bisag gamay until 6 PM diri nakagawas. Grabe ang tubig as in taga diri na wa jud. As in second floor na among balay ha. As in atop ug dili makasaka patay jud. Daghan jud mga patay. Sa mo ang atubangan katong last gahapon na jud mi nakita mura nagmunika. Pasalamat lang sa Ginoo nga na-save pa mi. Emosyonal sab ang kanhi OFW nga si Beth Batikan human mahurot ug kadaot ilang sakyanan, balay ug negosyo sa flash flood. Panawagan niya nga matabangan sa mga naglingkod sa kagamhanan. Ako 19 years kong OFW sa Israel. Never. Tanan, urot. Manang sakit. Panawagan lang namo nga matabangan lamin nila sa mga kuan politiko. Ilasag unta aming bisitahon diri. Walay nakatabang na mo ultimo pagkaon wala. Ultimo damit wala. Nagshiray na lami diri asami. Ikuan lang namo ni kong nga bisitahon sa niya. Bisan man lagi paagi niya sa iyang mga tao. Gamay lang tulong. Gani gipaambit ni Beth ang pait nga kasinatian sa iyang pamilya panahon sa bagyo. Gamit ang nilangkat nga wiring silang CCTV, gitabok siyang pamilya ang taas nga baha, paingon sa 3 andana nga balay sa ilang silingan. Palabangon namin diri spikas balay kay taas man eh. Ang tubig kusog naman jud kayo niya, man tag tubig lang napag yung mga sagbot nga nangada nga mga dagko, mga kahoy, mga sagunsa na lang. Nangita mig paagi kung sa imong buhaton nga paglabang diri. Kato si Joshua mo toy usa namong nakatabang namo. Siya ning labang didto, kuha namo. Kaning wire gilabnot sa akong husband giitsa sa diri spikas. Ang una namong gipa-deliver diri sa tong bata nga 8 months old, gipakarga namo ni Joshua, gipasud na lang sa t-shirt. Nagkapyut mi mura mi kaka ang style namo. Tagsa-tagsa mi nga riglabang nga para gyud mi nga makasave lang mi sa among life. Bahala na lang na among mga gamit. Wala na, useless na ang mga material na bagay. Ang nisalbar nila ang 24 anyos nga si Joshua Sandal. Nagpaningkamutan na ko nga malabang sila sa tagsa. Higot ko direk PC nya, latay ko dira hilangoy nya, balik na sad nya, balik ana ba. Mga kuan sila kabuk, mga napo siguro na dusi. Nya nakakita pa kog bata diha nga patay ah. Akong gilangoy gyapon. Agsalig lang ako kanang kuan, kanang kinabuhi nako sa Ginoo ba kay ang bata ra jud to nya. Kanang sila ba ilang kinabuhi sad. Pasalamat sa kanila kay ilang kinabuhi gisalig sad nila nako. Bisa kay bawo sila nga badlongon ko diri sa mua, ana ba. Gibasol sab ni Abdul Aziz ang mga politiko sa substandard nga mga flood control projects nga matud pa hinungdan sa flash flood sa ilang dapit. 100% na nga guban diri balay, mga sakyanan, mga motor. Nya dili na tasala sa tao, sala na sa mga politiko. Kaya ang mga project dili mangurtiwason. Ang mga project sa mga uban nga barangay o siyudad diri naman nahog. Kaya kung diri ang tubig diri lagi kan wala may tubig. Ang mga gamit namo wala na masalbar kay unsa nimo pagsalbaran ng 14 feet ang tubig. Unsa ka superman ka para masalbar nimo imong balay? Dili gyud may tabo, imposible. Tungod sa kalit nga flash flood, hinungdan sab sa pag-apaw sa tubig sa sapa dinhi sa barangay Hubay sa lungsod sa Liloan, nangaanod ang mga sakyanan sa mga residente sama niining mga SUV nga natulimbang ug napuno na sa lapok. Ning Biyernes, Nobyembre 6, mukabat na sa 39 ang mga patayng lawas nga ni-recover sa lungsod sa Liloan. 24 niini ang nailhan na, apan ang uban nagpabiling unidentified ug anaa karon sa punerarya.
Apan matud pa sa Municipal Social Welfare and Development, posibleng mukabat pa sa kapin 30 ang missing hangtod karon. So katong nangita sa ilahang mga family member nga until na wala pa nila nakita, pwede ninyo bisitahon ang mga evacuation center diri sa Kaijim, sa Central, sa MDRRMO office, sa Hubay Integrated School. If ever og wala pa gyud mo nakakita, pwede sa inyo bisitahon ang mga ang Dodong Maturan and Angga Maturan sa Katarman. Kasamtangang kapin 4,000 ka mga individual pa ang nagpabiling nagpuyo sa mga nagkadiyang evacuation areas sa Liloan. Base sab sa latest Facebook post ni 5th District Congressman Duke Frasco ug Mayor Aljo Frasco, gisugda na ang pag-apud-apud sa pagkaon ug hinabang sa mga Liloanons. Duna say libre nga charging stations gawas sa Liloan Municipal Hall. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.